ang pagampo sa alas 3, sa ngalan samahan sa hanapok sa Espiritu Santo. Amen. Namatay kay Jesus sa panangtuburan sa kinabuhi, midagay dari alang sa mga kalag, pugang kalauran sa kaluoy na ukab alang sa tibuok kalibutan. Tuburan sa kinabuhi, dili masukot nga Diyos nung kaluoy. Lugpaan tibuok kalibutan o gibubuang imong kaugalingon kanamo. Podugog tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus. Natuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig kami kanimo. Balaan nga Diyos, balaan nga makagagaho. Balaan nga walay kamatayon, kaluoy ikami o gantibo o kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga makagagaho. Balaan nga walay kamatayon, kaluoy ikami o gantibo o kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga makagagaho. Walaan nga walay kamatayon, kaluoy ikami o gantibo o kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy nagasalig kami kanhimo.